So kining anghel ang laing term ani kay sulugoon or servant. Nang moingon gani ka, you are my angel. Say pasabot ana. Ha? Ako kang servant. Ako kang sulugoon. Ana siya pasabot. Pero lahi man ta, ikaw ang akong anghel. Unsa man? Tig save, no? Tig protector. Ana. Pwede sana siya, pero dili man na ang anghel mo protector nato kung dili suguon sa Ginoo. Di na sila mo protector, pero suguon na sa Ginoo, sugot na sila. So servants of God. Matod pa sa atong unang pagbasa, dunay nahitabo nga gubat didto sa langit. Si Satanas o ang dragon niya ang iyang kontra mao si San Miguel. Niya si Satanas duna pod siya ay mga anghel nga nakuha niya si San Miguel nagdapog iyang mga anghel. Niya paggubat nila ang napildi mao si kisay napildi si Satanas. Niya diin man gilabay si Satanas dinhis kalibutan kuyog sa iyang kapungot. Muna duna na siya bag-ong gingharian. Kay si Satanas manggod, Lucifer man ta ni siya, Archangel of Light, di naman siya magpasugo sa Ginoo. Gusto man siya maghimog iyang gingharian. Gusto man siya nga matupong sa Ginoo. Ama tong naggubat sila, niya gihinginlan siya didto sa langit. Ni anaron siya sa kalibutan. So dinhi sa kalibutan, doon na duha ka klase sa anghel dinhi. Na ay anghel nga kana ganing iyas Ginoo, tawgon natog holy angels. Niya sa kalibutan ang mga anghel nga iya sa yawa. Gitawag nato sila fallen angels. Nya kining mga anghel parihara sad ni sila gahom sa Ginoo. Kahibaw ni sila tanan, all knowing. Kahibaw ni sila sa atong gihuna-huna, sa atong gibati. Kahibaw ni sila asa tadapitan naglingkod. Ana. Muna nga kung ang musugo nila ang Ginoo, tagaan dayon ta nila og mensahe either sa hunahuna or sa kasing-kasing or actual bagyod nga pang Ginoo. Aron maliwat sad ta sa anghel nga maliwat sad sa Ginoo. Nya kun ang yawa gani mo'y maningkamot nga maliwat ta niya, suguon sad niya iya mga anghel aron imbitaron sad ta nga maliwat sa yawa. Kamurong nanimba dinhi, hain ma mo naliwat sa Ginoo o sa yawa? Sa fallen angels or sa holy angels? Kusga. Di mo musupak sa Ginoo. Dili. Kusga. Inigsupak ni mo, liwat dayon ka sa fallen angels kay mga masupakon na sila. Musupak ka aning vaccination, fallen angel na ka. Supak ka anang traffic light, fallen angel na ka. Supak ka anang gidili ng mga artificial contraceptives, awa na, fallen angel na ka. Supak ka anang giingon nga pasayloala nang nakasa nimo, kapituan-kapito, mudumot gyud ka, aka na, fallen angel na ka. Supa ka ana nga dawata lang kabubuton sa Ginoo nga niputi imong buhok, ipatina gid nimo, aka na, fallen angel na ka. Supa ka nang giingon nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway kapitos, sa panangusa, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag ka nato, makigbuwag yung ka bisag wa pa ka mamatay, kana fallen angel na kana. Ingnon kang donates kapilin ha, imorag yung tipigan imong kwarta kay di gid mo ihatag, aka na, fallen angel na ka. Ano ba? So pila ka kabuk ninyo ron dining nanimba, apil na ning nagwali. Pila ka kabuk nato ang fallen angels? No.
Tas kamot. Kinsay liwat sa fallen angels kanang masinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Taas ang kamot. Ato ay usa ni pataas dungan ako. Ang atong organista nagpakaron ingnon. Labaw na mga lictors. So, sangot lang ninyo. Nahibaw laging Ginoo lagi. Ana. Nakaroon unsa may itong buhaton. Si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya kay si Nathaniel ba mura mag na-impress kay niya pag-ingon niya sa wap ka mo anhi dinhi sa wap ka tawga ni Felipe nakita na tika dito ilalom sa kahoyng igira. Si Felipe na-impress kay siya ba nakaingon siya Ginoo gini kay nakakita gud siya nako bisag kalayo ato niya ra siya dinhi galingkod nya kahibaw siya unsay akong gibuhat bisag wa siya diha. Ginoo gini gitawag nag all knowing nya ingon des Kristo nakuan ka natingala kay kakaron nga niingon ko nimong nakit-an ti ka didto ilalom sa kahoyng igira bisag dinhi ra ko galingkod mas makakita kag daghan pa kun mukuyog ka nako. Amo na siya. Ang giimbitar ni Kristo ang mga makasasala nga mukuyog niya aron makakita tag mas daghan pang katingalahan. Kaya nga naman ang Ginoo puno gyud siya sa katingalahan, wonderful things na agis Ginoo. Kana mga ana maliwat yung kaana sa fallen angel. Kay imo gumbiyaan ang Ginoo tungod lang ana. Na siya. Mao na aron ang mga panintal sa kuan, yawa. Mao na aron ang atong gitawag og pagkahulog sa gahom sa yawa. Kana bang mas higugmao nato ang mga butang sa kalibutan. Nya supako nato ang Ginoo basta dili na siya muhaom sa atong gusto. Labi na ginang sugos Ginoo, biyai ang tanan, imong balay, imong yuta, imong tanan, apil ng imong kaugalingon. Di man kita kabiya sa cellphone. Di ba? Mao na hain man taron na liwat. Naasa fallen angel. Mao na bitang naay ubang tao karon nga mibiya gyud sa ilang kaugalingon. Nya unsa may akong timailhan aning mga tawhana kaning ni-respond sa atong pamaligya aning slots para pagtukod sa kapilinha. Porting daghanang nibiya silang kaugalingon. Nganong nibiya silang kaugalingon? Ang kwarta karong panahona para nato security. Kay wa na tay mga trabahong tarong, wa na ta kahibaw kanus ani mo close ang atong gitrabahuan. Kanus ata mo gasto. Pero niining taliwala nining krisis sa pandemya, panglawas o financial, pagkadaghan sa midunit nato. Sugod atong August 8. August 8 pag-announce nako, hangtod karon pila naman na ka buwan. Wa pa kabot duha ka buwan no. Karon pa man ang October 8 mo duha ka buwan. Pero sa 29,500 slots nga atong gibaligya nga tag 1,000 as of yesterday ang nahalin 24,886 na. 4,604 na lang nahibilin. Niingon ko gahapon mag 1,000 slot challenge ta. Nako, kay kuan pa man to gahapon, 7,600 kapin. Ana, ingon ko mag 1,000 challenge ta, pitura ka 1,000 slots. Ug nay mo palit bag tag 1,000 slots, pitura ka buyers. Hurot na. Uy, gahapon naagi ni biya sa ilang kaugalingon, duha ka buok ni palit og tag 1,000 slots. Anong wa man mo malikay? Ingon ko, kung mo palit mo 1,000 slot, wag tang inyong tanang kaguol aning kalibutana. Lagi,
Pulos na lang kalinaw o kalipay. Kaya nga naman, ang Ginoo, kamao kay siyang mubuhat, na ang imong kaguol, himuon niyang kalipay. Ang imong kabalaka, himuon niyang security. Hasta gani ang imong kamatayon, himuon niyang kinabuhi. Ang Ginoo ray makahimo ana. Ang mahal nga birhen mo'y agianan ana. Nya kay nibiya man sila silang kagalingon. Hibaw jud kung gilangkat gito nila. Kay karon bisag unsa pa kakadato karon panahon na gawas lang ana tingaling mga billionaires, bisan gani ang mga billionaires maglisod og hatag nga di gani mangayog resibo, muingon pa gani nga ayaw lang gid taon ko mensyona. Unya ang imong gihatag 1 million. Lisod na karong panahon na oy. Muhatag gani karong tag 3,000, 1,000, punayan pa man gani tag tawag, padir nakuha gito nimo, nakuha gito nimo. Siguro agad padirha ana. Ni ay nihatag og 1 million duha ka buok. Di pa gani magpaila. Nya kay nakaila man kus usa. Maingon pagid ayaw lang jud kog mensyona ha. Ayaw lang jud kog mensyona padir. Kay ang Ginoo ra gyud nasayod ana. May karon napamantay 4,614, napatay upat ka buok 1,000 slots. Oh, ato sa ning i-offer ron 1,000 challenge. Kinsa ninyo din ang mopalit og 1,000 slot. Taas ka mo. Oh, ayaw na lang pataas kay 1,000 slots yun ang gana. Di abay tayo ningon ako karon. Ni padagi dayon siya. Ganyan kadlaw baga nalingaw ko kay baging nako sa pila na lang ka slots na hibilin pa der nako 7,000. Padadayon siya og pader nag-transfer nako 7,500 paigo na nabaligya na tanan ako dili oy 7 million man siya ay unsa gud ay pader kadako ba gud ay ana. Nakupon pa ni og 6 million pila man 993,000 aron nga ma-close na ning akong akong gibaligya. Ni katawa lang ko ba pero mao ni siya do nagi kuan ning hatag. Nga naman dili ako mo hinungdan kung dili siguro gyud ko gituktok sila sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, gipamaraygan sila ni Mother Mary nga humana ning akong kapilinha di Fatima sa Philippines nga niya nabutang sa Cebu, the only one in Asia. Kay dako kay nag-ikatabang sa inyong future generation. Mao ni ang mahimong tuburan sa mga grasya nga gikan sa langit dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Cebu. Ato sa ning garbo mga Cebuano, labi na gid sa Archdiocese of Cebu. Kita sang taga dinhi sa atong parokya San Vicente Ferrer Parish og mahuman ni 4,000 naman lang ni 614 ka slots og mahali ni dinhi tanan dako kay tag natampo alang ni ining maong proyekto. Nakatatak na ninyo mga parishioners sa San Vicente Ferrer Parish Liluan, mga online parishioners nato dinhi, kamong mga online parishioners o kamong mga territorial parishioners. Karon pa ko nakadungog nga parokya nga 8 pa lang katuig gikas pagtukod mo'y nahimong tawgon ta lang og nitabang main nga mitabang sa Archdiocesan project nga ni worth og mga 30 million. Wap ata kadungog ana. Kasagaran sa mga parokya nga bag-ong gitukod, tawgon na nato sila og kaning nagkamang pa ba subject to subsidy sa Archdiocese. Ang ayan gitang hataganag subsidy kay gatukod pa matamura pag kanang inyong mga anak ba nga kanang bag-o pang natao. Di ba? Unsa may buhaton, siya day mo pakaon siyang ginikanan. Ha? Ang ginikanan mo pakaon. Ang ginikanan mo magtrabaho para ipakaon siyang anak. Huwato niya ang iyang anak moabot og mga 18, aka na ganing 18 karon, danghag pa kay mga naong eh. Huwato no sag moabot og mga 20, 25. Una pa maingon nga, sige na, panginabuhi na mo ginyo. Ana. Pero kita
8 anyos pa lang sa atong pagkaanak sa Archdiocese, kita na maoy nahimong kaning sandiganan niining maong project. Kinsa maning buhat ning Padre Siano, buhat ning Monsignor Ruben, buhat ni nilang Archbishop Palma, buhat ni nilang Father Lyndon Ruiz o nila ni Brother Rinald Andalis o mga kauban diha sa WAF. Dili oy, ang Ginoo mo ay nagpakita ani na kung kamo magpaubos o maghatag sa inyong kaugalingon nga rin ako, magpasugo mo nako, pakiton tamog unsa ka maayo ang akong gahom. Sa pagsangpit, akong balikan, sa pagsangpit ni Monsignor Ruben, nako nga, Father, ako kang himuon, amo kang gikasabutan, nga himuon ka namong chairman sa fundraising activities kapilinha, kay kanang ato gining dali-dalion unta Father, kay kuan unya, may na ba, mablisingan dayon, ma-inaugural dayon, as soon as possible. Pag hunahuna na ko nga, 30 million ang i-raise pa, kaingon ko, paita ni, aginod mangay ko diri sa akong parokya, dugay kay nahalid to atong pamaligya dire, wagin mo na malit. Nakunya ka ni, 30 million, kato ganing 10 million, abot og mga hapit 7 months, wagin mahalin, katong atong, sa tingan atong, hope and opportunity. Tingdugaya oy. Halin. Nakaingon ko kani. Bahala na jud kanyor. Pero na masay magsigig ingon sa kong kasing-kasing nga ay dawata lagi na. Dawata na. Nya ang imong pagdawat ana, huno nga sa dang inyong project da simbahan. Ayaw isagol. Huno nga gyud nako paita sa dani. Hunong pa, hago pa. Hago oy siya na nga na magsigig manaw na ko, baga na kayo ng sigig barog dito atong Palawan, na to atong mga Ardipunsyap na para bay daghan nga wag yun kaning sana ma-release kay wrong spelling, wa ko'y name sa sender. Uwaw, kanabitang tunulan ka, Pader, dili ni makuha, kapoy, baking suwat, kapoy, suwat pa, basa pa, hapit tataway tug, sakit na kayo na itong mata. Kapoy ba yan? Pero tanawa karon, sige pakita sa Ginoo, less than 2 months, hapit na mahurot, ug mahurot na ni. Kamo, di mo mamalit, patay mo di mo katilaw ni kapilinha. Dili na makatatak ang inyong mga ngan dito sa listahan sa kapilinha. Nabit atong iyon, atong ilista tanangan, nya ipadangat to sa Portugal. Unsay gihonghong sa Ginoo nako og sa Birhen diri sa kong nahona, ingna na sila. Sa ila palang daang pagpalit, nakatatak ng ilangan dito sa Portugal, apil na diris akong kasing-kasing forever. Kamong wa kapalit, hibaw na mughain mo natatak, tuamos kasing-kasing sa dragon, masinupakon, tuamos sa dragon nga nagsigig ingon, ayaw ana, wa nay ayo, ang imong kaugalingon mo yun na. Tanawa ka mo din nga ni palit. Tanawa, di ba buhi kay mugnaw? Yan, naman ko'y nakita ang gaduko-duko. Wa na mo palit, klaro kayo. Di bitaw, joke lang na. Pero tinood ba yan, ha? Ugma, karong hapon, ay mo text na ako ron, bisang mga duha lang kabuok, mo ingon, Pader, ako tong dawaton ang 1,000 slot challenge. Bisang duha lang kabuok. Ika 30 kay close naman ni nato ugma. Awa na, hurot na ni. Lagi. Nya, gusto mo mahurot o dili? Kana, palit yun. Na ini-text na ako karong buntag, na-touch ba ako sa iyang gi-text. Ako lang gining i-mention kay touching man. Ingan din siya nako, Father, nakapalit na ko 3 ka slots sa kuan atong niagi pang Agosto pag-announce nimo. Karon pa mo puno kog palit na po ka slots. Pero pa iampo mi kay di amiron tanan sa ospital kay na positive mis COVID. Kamo ba mapositive mo sa COVID, inyo nung increasean ang inyong paliton? Naamo nang kasing-kasinga? Wa no? Maniguro
di lang kumpalit pa kay na COVID mi. Ang iya hinoon, imbis 3 slots ang iyang gipalit atong niagi, karon hinong nga COVID sila, na sila sa ospital, nipalit na og 10 slots. Unya simba ko gyud og mga matay gini sila. Kay dados Ginoo nga tos langit. Maimpierno pa ni o malangit. Ibawom day mo. Sige na. Indog na ta.